Good morning, good morning, good morning. Kaway-kaway, good morning. Woo! Nakaumanta sa bulan sa October. Happy bakong alot. Kisay madaugon bulan sa October. I know nga madaugon ta kay ni ata. Amen. Ang mga tao nga madaugon, di gyud ang mupakyas og simba. Bisan pa og unsay gibuhat sa kaaway tibok semana, di mapugnan sa pagsimba. Tungod kay 100% nakailata sa Dios nga atong gisimba. Atong i-confess ang atong gituohan. Ready? Go. I am. Wa pa ka ready dito. Oh, kadyot lang. Kay para sa uban makasaway. Nana? Pali ko monitor po please para okay, sige, ready, go. I am. Mas louder, I am. Palakpaki si Lord, hallelujah. Thank you, Lord, hallelujah. Atong niaging mga upat ka simana sa Sunday, ang atong fondasyon, gilig-on na to, it's about faith, pagtuo. Kung diri ka sa upat ka Domingo, enough na gyud kaayo ang imong nasalod. Tungod kay first Sunday nag-isguta about the God of the Bible. The God of the Bible is living God. Kung nakailana ka, kung naka-connect na ka, kung nakabato na ka relasyon sa Diyos, ang Diyos nga ato karong gisimba, Diyos sa Bible, buhi siya. Kauban nato karon. Iyang presensya di nato siya makita, but iyang presence na diri. Second Sunday nag-isgota about faith in the okay siya nagdalag Bible. Ang nintuo nga ang Bible pulong sa Ginoo nagdala og naagyod siya Bible. Kinsa na Bible? Pataas ang kamot. Wala ko dili ka ng Bible na asa ko ana kanang sa ato ang mga cellphones. Kani ingon ani nga Bible. Kinsa na Bible ani? Ang one wa kadala to siguro na silang balay. But we must have one. Kinahanglan do na tani. If you believe that the word of God or the Bible is the word of God, you must have one Bible. No? And kanang faith sa word of God because diri sa Bible mailhan nimo ang Dios nga buhi. Og maklaim nimo, maangkon nimo ang mga saad sa Dios. Kay naa diri ang mga saad sa Dios. Og 100% ang saad sa Dios dili mo pakyas nato. Siguro mo delay. Siguro, dili na to maangkon ang mga promises tanan ni Lord diri, but kung magkita na ta face to face, ang tanang promises na himong yes, tubangan niya. Amen? Ikatulong Sunday, nag-iskuta about test of faith. Testingan gyud ka ng pagtuo nga imong niabot nimo ang gift of faith. Gasa mo ng pagtuo, labi ng gasa sa kaluwasan. Ang mga tao nga nakadawat sa kaluwasan, gigasahan na sa Diyos. Dili tanan nga nakadungog ni tuo. Pero ikaw nga niya, nituo ka nga ang kaluwasan, walay bayad. It's by faith. Oh? So, testingan na. Kung tinuod ba yun na. No? Testingan sa mga pagsulay, mga temptasyon, kung nagpadibilin pa ba yun ka sa imong pagtuo, sa kaluwasan nga imong nadawat. O, ikaw pat ka Domingo, nagisgota about result sa tinuod nga pagtuo. Genuine. Kung genuine nga pagtuo mo, resultag maayong binuhatan. May resultag kabag-uhan. May resultag lahutay. Salamat nga ni Aka kay genuine imong pagtuo. Amen? Dili mo lubad. No? Kung ang gold, dili mo lubad. No? Dili sa kalibutan ang gold, testingan para matest kung tinuod ba. Unsa pa ka ng imong pagtuo. Kanang imong pagtuo mas precious than gold. And this morning, last Sunday of the month of October, mag-isguta about faith from start to finish. Pagtuo, sa sinugdanan, o hangtod sa katapusan. Kasi gusto ani nga, yung pagtuo,
hantod sa katapusan. Panindog mo palihog for the word of God. Diretso na akong basahon sa Romans chapter 1 verse 16 to 17. Roma kapitulo 1 aton man ni siyang na kuanan last kuan mga pag preach ang word of God, pero mao ni siyang patukuranan nato karong buntaga. Romans chapter 1 verse 16 to 17. Sa manang version ni mo diha, dungani ko og basa. Dili ko ikaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios. Ang tanang mga gahom, power. Power of God. Aron, so gahom ni sa Dios ang good news. The good news is Jesus. Ang maayong balita mao si Jesus. Siya ang gahom sa Dios aron pagluwas, ang tanan ng pagluwas. Salamat sa kaluwasan. Sa tanan nga mutuo. Una sa Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi, ang tanan ng paagi. Paagi sa Dios. So, dili ni paagi sa Happy Church, dili paagi ni pastora, paagi sa Diyos. Sa paghimong matarong. Ang Diyos ang gihapon naghimong matarong, no? Matarong sa tawo, ug kini, mao ni siya, pinaagi sa pagtuo. Gikan sa sinugdan, hangtod sa katapusan. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Diyos, mabuhi, pinaagi sa pagtuo. Put your hands sa imong heart nga naadiha ang faith. Lord, increase our faith. Lord, kani nga faith mo dura mo kuan hangtod, Lord. Dili ni mo kuan, Lord, mo give up sa mga trials, sa hardship. Di ni mo give up sa temptation. Kundi kani nga pagtuo, Ginoo. Mahimo ni siyang ligon. Protect our heart, Lord, where your faith, God, dwells, where your spirit dwells. Salamat, Ginoo. Pugsi na pud mi karon aron mong pagtuo. Mukaan, Lord, mo pabilin ug ingon, Lord, nakasugod mi tapuson ni. Ikaw ra po'y mo tapos ani sa dihang among buhaton ang among party. Bless everyone. Bless panalangin matag usa ang panimalay nga representaran ani, Ginoo. Moabot pod ang mayang balita. Kay hapit na gyud ka mo balik. Lord, dili pwede among pamilya, dili maluwas. No, Lord, no. Among gi-declare imong pulong. Kung mutuo mi, maluwas tibok panimalay. Salamat, Lord. Salamat sa imong pulong. Salamat sa tanan. Dumadawat mi, kung makaon mi sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo, praise the Lord. Palingkod mo, palihog mga igsoon. Daghang mga malampuson nga mga tawo, ningabot na sila sa ilang pangandoy, sa ilang kinabuhi. Because walang sila nagsugod, ilang gitapos. Daghang kaayong successful nga mga professional, tungod kay, bisan og unsa kapait, bisag unsa kakulangon sa panalapi, ilang gipaningkamutan nga makaeskwela sila. Sugod, hantod, nakahuman, hantod nakatrabaho. Himo nilang na pahimuslan ang success because determinado sila hangtod sa ilang pagkabot sa ilang dream. Napoy mga tao na maailang musugod, dili mo tapos. Daghang kayong mga usahay, mga trabaho nga sugdan pero dili tapuson. Nanilig pero wala tapusan silig hantod sa gawas. No? Pero karong buntaga, atong puntan-aon, atong kaugalingon, kita nga naa sa pagtuo, ug ikaw nga magsugod sa pagtuo. Importante kayo sa Dios nga ang imong gisugdan tapuson nimo. Ug tabangan ta ni Lord nga matapos na to ni. Mubalik man siya or kitay mubalik. Remember, karong panahon na, lisod na gyud kaayo ang panahon. Ug ang mananaog karong panahon na katong naa sa pagtuo.
Igsoon, kulbahinam gani kaayo dito sa usa ka lugar nila, apektado kay ta. Unsa na kaha ang mga giant karon nga mga nasod nga nagka pulong-pulong na pikaside. Murag bulkan nga kabuthonon na. And remember the promise of God. Before ni manghitabo, ihikling na ka dito. Busa inay mong tapad, ayaw bitaw sa pagtuo. Hapit na ang daganan. Amen, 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 amen. Ang pagtuo na to sa pulong sa Diyos. Ang pagtuo na to sa Diyos nga buhi. Importante kaayo ni sa Diyos. Importante po ni nato. Faith in the living God and faith in the Word of God. Kaya ang Biblia sa Hebrew 11:6, it is impossible to please God without faith. Imposible. Sa mga tao nga naana, naluwas na baka, nakadawat na bakas kaluwasan, kung wala pa karong buntaga, ayaw hawa aning building nga dili nimo madawat ang libre nga gasa sa kaluwasan. Kaya ang kaluwasan walay bayad. It's by faith. So igsaon ko diya sa Ginoo, imposible. Alang nato nga naluwas, di gyud kakalipay sa Dios kung magkinabuhi gyapon ka sa imong karaan nga kinabuhi. Sa imuhang kanang karaan, sa imuhang utok nga kinaugalingon. Kaya ang sa Dios imposible nga makapalipay ka. Kaya ang tanang muduol sa Dios, inahanglan muduol sa pagtuo. Amen ba? And mao ni atong kinabuhi karon nga naluwas. The just shall live by faith. Sa diyang naluwas ka, gimatarong ka sa Diyos. Ang pagkamatarong, gasa sa Diyos. Dili ka kamugna og pagkamatarong sa imong kabagalingon. Pwede kang kamugnag pagkamaayo. Maayong tawo, maayong binuhatan, maayo siya. Pero di ka kamugna og righteousness by your own. Ang pagkamatarong, gasa sa Diyos. Mauna siya ang iyang ikuan sa imuha, ibutang sa imuha, ipahibalo sa imuha, nga sadang naluwas ka, gimatarong ka sa Diyos. Samara nga wala ka nakasala, righteous. Ingon sa ang Biblia, sa Romans, katong gibasa, 1:17, ang gimatarong mabuhi sa pagtuo. O ginumdumi, ang pagtuo is a gift from God. Now, mo ni atong kinabuhi karon, we live by faith, we receive answered prayers by faith. Gidawat na ito, nag-ampo ta, diretso dingon ang Bible. Sa diyang mag-ampo ka, pasalamate. Nga nadawat na nimo, bisag wala pa. Kaya ang pagtuo, mo ay pagkaanaa sa butang, wa pa nimo makita sa imong mata. Ang kaluwasan, wa pa nimo makita o pakas langit, pero nituo na ka nga, antugyo kag langit. Hello! We stand by faith. Gibarugan na to ang pulong sa Ginoo. Lord, mo na imong giingon sa imong pulong, Lord. Ako ning gibarugan. Ako ning kinabuhion. Mao ni gisulti nimo, Lord. We stand by faith. We worship by faith. Namalakpak tawa ta ka kita. Nangang tatawa ra ka kita sa atong gikantahan. Nanayaw tawa kita sa atong gisayawan. Because we live by faith. Og ang Diyos nalipay, kung karong buntaga, gihatag nimo ang tanan, kay nakakita ka sa wala nimo makita sa physical na Diyos nga sa atong taliwala. Hello. Abi ba nimo ordinaryo ning dapita? No. This place is not ordinary when the presence of God is here. It turns to be an extraordinary. Heaven is in earth. Mubitaw sa pag-ani ni Jesus in siya, let your kingdom come, let your will be done here on earth as it is in. So karon nagsimba ta, ang langit may kanaog sa yuta. Dili ba ang langit na ang pagsimba? Ingon ang Diyos, mukanaog ang pagsimba. Diri sa yuta, ingon ang pagsimba, nahitabo sa langit, mahitabo sa yuta, sa katawan sa Diyos nga naluwas.
Kisay pinakakusog mo syagit dere. Lipay ang Diyos, ana. Wala ka kita. Pero ning syagit ka because excited ka. Remember when you come to worship God, naa ang Diyos. Be excited. Bisag di ka kimuray sa kanta. Dasigay mong gagalingon nga niya ang Diyos. So, we worship by faith. Nagdawat ag healing by faith. Doon ako experience kagahapon. Kung di kayo aksidente, God, nag-prepare kayo og way ba? Doon na, dugay na kaay nagtiguman dito pa sa kuan. Pero nana siya sa, nanangid siya, nga mutabang siya, murag magbubuhat siya. Nya, nag-devotional ko, akong devotional is usually alas 9. Nag-devotional ko, nag-doorbell ay siya. Couple sila. Unya, giingnan sa katong katrabaho nga, nag-devotional pa si pastora. Naghulat sila na ko igsoon. Wa sila mag-doorbell balik. Almost 1 hour na ko. Ning gawas man ko sa balay, kagigukod na ko akong apo. Pakita nila na ko. Diretso dayon sila sa pultahan. Uy, asaman mo? Sa pastor, hagyot may tuyo ni mo. Kung sa may tuyo ni mo, pertik yun yung pangamuyo. Naa siya'y sakit sa kasing-kasing. Yun siya nga, sige ko, naana siya sa ang church, no? Lain po riyan na itong tigumanan. Yun siya, nag-ampo yung ko sa ganyan ko, makapaampo sa imong pastor. Siya nakulangan man ko. Kuday pa, makulangan, ba't siyang parihara man na? Kung siyang gingnan. Parihara man na. Diyos ang iyang gisampit mo, ragapon mga Diyos. Yun siya, dili. Nahilahi. Nasa imo. Then, gikan pagyugag devotional, gikan pagyugag devotional. Siya nga, gigiyahan yun ko. Imagine ka, nagulat sila 1 hour. Wag yun sila mamiya. Wa po manuktok og balik nga naapa human kong devotional. May ganing gawas ko. Dili yung aksidente, di ba? So, nag-istorya me. Ko, nya, siya magpampo dyan ko ni mo, mogin niya anhi ko. Hapit na ko namatay, ani sa kita. Dili sa kumatog doktor, muuna sa ko ni mo. Abi ninyo, igsoon, dito ra taon may sapultahan, kaya iro perte pong syagit. Kaya na akong kamot dito sa gate. Galihan ko sa endugan. God really is really faithful. Sa diya kaampo ko niya igsoon, nakita na ko iyang heart. Gikoon ko sa espiritu sa Ginoo ba, nakita ko siyang heart. Pula kayo ang heart nga, kuan. Pertig yung lipayang, pertig yung diyang katawa. Kay giayo siya sa Diyos. Siya dili na ako matog doktor. Halay na akong paminaw. Mauna siya by faith. Ang tao di ay, i-connect di ay ka, ang iyang gituuhan, nga sadang maambo ko niya, mamaayo siya, nag-abot. And God is faithful. And ko, God is glorified. Amen? Gamitan ng imong kamot, kay kanang kamuta, gi-empower na sa Lord sa dihang naakay pagtuo. Amen? So giving is by faith. Nang hatag ta diri sa tong tithes offering, wala ta kakita sa tong gihatagan birom mi obey ta. It's faith. Obedience is faith. Kung musugot ka, pagtuo na nga naglihok. And all is done by faith. Kining tanan nato nga atong experience karon nga naa na tay naluwas na ta pinaagi sa pagtuo. Nag-invitar ta, nagministry ta, ning apil ta sa bulaton sa Ginoo because we have faith in our living God. So we start nagsugod ta atong relasyon sa Ginoo. We receive Jesus in our heart by faith. Atong gipasulod si Jesus atong kasing-kasing, ang Holy Spirit mi puyo nato by faith. Di ni mo siya makita di ang galihok. Di ni mo siya makita di na nga unsa iyang kumusyon sa sulod. Pero by faith, nagpuyo ang Espiritu sa Diyos sa sulod nato. O kini nga pagtuo nga atong gisugdan, importanteng humano nato. Sa John chapter 20 verse 29, John 20:29, then Jesus told him, nganong gitold him man siya, yang gisultian ng usa ka tawo. Kaning pagkinabuhi sa pagtuo. Siya, nituo ka, kay nakakita ka. But bulahan, kadtong mituo, nga wala maka. Si Tomas Manggod, pagkabanaw ni Jesus, isultian siya mga tinunan. Nakita na mo si Jesus na banaw.
tuo. Di yung kumutuo kung di ko kita. Nisulod pa bita ang resurrected body ni Jesus sa usa ka building nga sirado. Sa tuba imong lawas di ay sa di atong lawas mabanhaw na, mulusot-lusot na daita. Ning lusot, ingon din si Jesus, kalinaw mo abot ninyo. Tomas, kanang imong kamot, ihikap sa akong kilid. Grabe, no? Yung paghikap ni Tomas, insya, Tomas, tuo na ka, no? Kaya nakakita ka, nakahikap ka. But mas bulahan katong mituo nga wala makakita. Busa, ingon ko ninyo, mga assistant nako. Hindi ka jut lang. Ini mong tapad, mas bulahan ka. Mas bulahan ka, mas bulahan ka, mas bulahan ka. Unsa mas bulahan, mas daghan kag bulawan. Sa ato pa, nalipay ang Diyos nimo kay wala ka kakita niya. Pero naglingkod ka diha para mo simba niya. So usa ka tawo ningon pagyud siya. 1 Peter chapter 1 verse 8 to 9. Dali na mo. Salamat sa Ginoo. 1 Peter chapter 1 verse 8 to 9. You love Him, kisa nagugma sa Diyos karon. Ingon siya, gigugma ninyo siya, bisag wala mo kakita niya. Salamat, Lord. Though you do not see Him now, ang tanaming og now, bisag wala pa mo makakita niya karon, you trust Him. Iyong gisalig inyong kaluwasan, iyong gisalig ang inyong mga pamilya, gisalig ninyong patuglangit, gisalig ninyo nako. You rejoice, nagkalipay mo with a glorious and unexpressible joy. Dili magtukib nga kalipay. Kabalo ka, the reward for trusting Him will be the salvation of your soul. Ang ganti ninyo mao ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Nang mga igsoon, nakasugod. Kisay nakasugod namin, wag ako na. Kisay magsugod pa. Ang mga bago-bago nga niya dire, ako umungi challenge, sugdi na karon. No? Kay dili ni siya aksidente nga ni amo. Dunay time ang Lord para nato. Kung giimbitar ka, dili aksidente nga naimbitar ka. Ugi pud aksidente nga sugot ka. Basig naikog ra ka sa gaimbitar nimo, pero kanang nga kaikog ipanalanginan sa Ginoo. Mao nang niya ka. So sa diyang nakasugod ka, importante nga imong focus makahuman ka. Unsa may akong buhaton, Lord, aron makatapos ko sa pagtuo or mabalik ka na apa ko sa pagtuo. Number 1, this is how. Number 1, basic kaayo ni siya, basic. Kung nga basic kanang pinakainunahan. Number 1 is be faithful, kugihan sa imong relasyon sa Diyos. Ang atong kaluwasan, mauni way nga nakabatuntag relasyon sa Diyos. Si Jesus, nahimo natong Ginoo, manluluwas, siya kita giluwas. Natay relasyon, manluluwas o kita giluwas. Sa dihang nakabatong ta sa kaluwasan, ang Diyos na himo natong amahan, kita na himong anak. Amen ba? Now, importante nga matinud-anon ka, kugihan ka sa imong relasyon karon sa Diyos. Importante kaayo nga buhaton nimo imong parte kung gusto kang motapos nga maayo. Importante nga magkugi ka sa imong intimacy with the Lord. Importante mo gahin kag panahon kada adlaw magdevotional kauban ikaw og ang Dios. Paminaw pag-ayo ha. Kay basic nimo nang giuna ni nako. Kay daghan na kaayo karon nga kuan bitaw siya kanang nahimo siyang dili na kayo importante kanang murag unya na lang ko man magdevotional ug ana lang ko hantod nga limtan abot bulan wanay devotional. Devotional mao ni imong personal nga pakigdugtong sa Dios sa imong personal nga kinabuhi sa inyong balay. Unsay buhaton didto? Pareha ra ka gasimba dire.
Imong buhaton dito sa inyong balay, parihara, mukuan ka, mo opening prayer ka, Lord, na akong dedicate akong kaugalingon. Dayon, muawit ka sa Ginoo. Duha siguro ka kantay mo awitong, idugtong imong espiritu sa Dios aron dunay connection uban niya. Hello? Ano, kabalo mo, pero ako raning gi-repeat para sa mga nakalimot. Pagkahuman, awit sa Ginoo, himayaon ang Dios. Sama sa atong gibuhat diri, pagkahuman, go to prayer. Lord, karong adlaw kuning ihalad, akong nako agtuon Lord, nako diha na ka magampo sulti unsa imong nahitabo sa imong kinabuhi, unsa imong lakaw tibuok adlaw, diha nimo ipahibalo sa Ginoo. Igsoon paghuman ana is read your Bible. Dili makumplito ang devotional kung dili ka magbasa sa Bible. Kani siya nga gingbuhaton nato, personal ni nato nga pakigrelasyon sa Ginoo. Ayaw lang ka kontento nga duna kay relasyon, naa kay kaluwasan. Ayaw ka kontento ana, himo ang lalum imong relasyon sa Dios. Ipatiglom imong relasyon sa Dios. Himuan ni siya nga kanang dunay intimacy, pakigsuod sama sa higala. Nga ang Dios kanang kung ano bitaw ka nang di ka magpanuko pagduol niya. I declare every day kung mahimo na akay panahon sa Diyos. Ngano, mauni makasustain sa imong pagtuo. Ako nakabig ko 1983. Igsoon, wag yung ko mo bitaw aningat time uban na sa Ginoo. Dili gyud pwede. Kay kung mubitaw ka, sa imuhang intimacy with the Lord, murara kag dunay bana tuas LDR tuas sa laing nasod, long distance relationship. Unsa kadugayan kung long distance? Mabugnaw. Pag kumagkabugnaw, malaay. Pag kumagkalaay, mamatay ang relasyon. Bulag. Ingon sad sa Ginoo ang relasyon. Kung di mo tagaag time ang Lord sa imong kinabuhi, dili nimo mabati ang gugma sa Ginoo permi everyday. Siyempre imong pagtuo daghang kay mo ilog. But this is God's way nga ang atong pagtuo masustain nato ang atong personal devotion sa Ginoo. Amen, amen, amen. Kung wa ka nagbuhat ana, I remind you, di gyud ka masustain, di gyud nimo makumpiyansahan ang palibot nimo karong panahon na kung wa kay devotional sa Dios. Tanan gikan sa encounter atong gitudluan ani. So kung gikan ka sa encounter o first time pa nimo, makahimo ka pagbuhat ani kay ang Dios duol sa mutawag niya. Now, basic ayon na igsoon, balik ko nako. Karon bitong panahon na gikuan bitaw gyud sa Ginoo ang church ba? Kita bitaw. Gikuan gyud sa Ginoo ba? Gipush gyud niya o kanang gitagaan gyud paagi karong panahon na nga malalom pag gyud atong relasyon niya. Kani bitaw Jesus Reign karong November, ang tema is intimacy with God. Ang tema po dito sa G12, intimacy with God. Gusto sa Ginoo nga dunag gyud tay lalom nga relasyon kay mao man gud niya ang basihanan sa pagbalik niya kung nakailabag gyud ta sa Ginoo. Kaya di kang kain, Lord, sumayo ang Ginoo, man ko kailan ni mo. Ano man makaila, walay time sa Diyos. Ang Diyos na i-time ni mo, 24/7. How about you? Lord, busy ko. No! Di ka accept ang Diyos o busy. Why? 24 hours ang gihatag everyday. Grabe, wa na po kay usa ka oras para sa Ginoo. Muna ingon si ang Diyos sa mga disciple, di mo ka spend og 1 hour o ba nako? Nangatulog maninoon mo. I challenge you. Kaning intimacy nato sa Ginoo, mo'y mugunit nato ning malisod nga panahon. Okay, basic ka, devotional. Simba. Ayaw gyud ni bitawi ang simba. Ayaw ibaylo og kaligo sa tukuran, ag ibaylo og laba, ayaw ibaylo og kanang mga wedding, mga unsa, 3 services, ayaw gyud na siya buhi because there's something in fellowship. Muna ingon ang Bible, ayaw gyud undang og tigom. Ngano mingon Ginoo ang kay undang kay naa diha ang strength, ang kusog spiritually sa panagtigom. Inay mo tapad way undangay.
Gusto kang mutapos? Ina, gusto kang mutapos? Walay undangay. Walay undangay sa simba. Amen? Walay undangay sa cell group. Walay undangay. Walay undangay. Walay undangay. Walay undangay sa pagpangabig ug kalag. Walay undangay sa pag-reach out sa mga wala pa. Why? Kaning tanan, number 1, kung consistent ka, kung mapadayunon ka, I guarantee in the name of the Lord, i-sustain imong pagtuo sa Diyos. I-sustain yun ka. Isa kung sa pa'y bagyo mo abot sa imong kinabuhi, magunitan nimo ang pagtuo nga naani mo gisugdan sa Diyos sa imong kinabuhi. Ingon sa, okay, diri ay sa Mark 1:17, usa pa gani no, hapit na mo tapos. Mark 1:17, Jesus called out to them. Sadang namili na siya mga tinunan. Iyak mo ni yang gingon, come. Ang tanong mo, come. Mao ni primero nga tawag na to. Ministry na to is to the Lord. Siya, come. Dili, duol na ko. Paduol na ko. Dahil ni sunod dayon. Follow dayon ako. Arisa, then sunod na ko. And I will make you, show you how to fish people. Pakitunta mo, unsaon pagpangabig og kalag. Ato pa, kung wala tay intimacy, kung wala tay pakigrelasyon, duol nga relasyon sa Ginoo, di gyud ta may gugmag mga tao. Di gyud ta, wa gyud tay concern sa mga tao. Kay the heart of God, sa dihang duna kay pakigdugtong, ang kasing-kasing sa Diyos, tao. Tao ba na imong tapad? Mauna siya. Munang tanang bisita dire. Salamat sa mga nag-invite. Sa dihang magpaduol ta sa Diyos, we can hear the heartbeat of God. So number 1 imong calling, nang tawag sa Diyos human kanuluwas is to come. Hello! Duol. Lord, unya ra. Pagka mag-unya ra, wala na. But decide it. Ugmara imong relasyon sa Diyos. Amen? Number 2, usa lang ka verse akong ihatag sa. Number 2, chose the eternal than temporal. Number 2, pilia ang muhangtod kaysa taman ra karon. Amen, amen, amen. Kung gusto kang mutapo sa pagtuo, pilia ang eternal kaysa temporal. Ingon sa 1 John chapter 2 verse 16 to 17. 1 John 2:16 to 17. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. O bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung igugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, udlon nung kahiglaw, tanang gikaibgan sa mata, tanang gipasigarbo sa tao, dili iya sa amahan, kung dili iya sa kalibutan. Listen, ang kalibutan ug ang tanan nga ani ini nga gikaibgan sa tao, mga hanaw. Apan, ang tanan mo apan, ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Kisa gusto magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Unsay buhaton? Ingon ang Biblia. Ayaw pilit sa unsay kalipayan sa kalibutan nga makapabiya nimo nako. Ayaw pangandoy og dagko sa kalibutan nga makapabiya nimo nako. Mga usahay, mga igsoon, tungod usahay sa asenso. Ning asenso na, ning lambo na ang negosyo. Murag ang gugma tuan na sa negosyo, ang gugma na sa trabaho, ang gugma na sa pamilya. Ingon ang Ginoo, kung mas naigugma ka ana, you are not fit sa ako. Di ka angayan. Na ako'y verse na limtan lang nako. Nga, katong mubiya, katong dili mubiya sa iyang amahan or inahan, sa iyang anak or sa iyang anang nga termino, kung dili mubiya, dili angayan nako. Unsay bot pasabot? Kung mas labaw sila kaysa ako, di ka angay nako.
punto na sa Ginoo. Di siya gustog dunay karaybal sa imong gugma niya. Amen, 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 amen. So, hinumdumi. Kini mga butang success sa kalibutan, pag-uswag nimo sa imong negosyo, sa imong trabaho, na promote ka, gabi na kayo, kakuan ang imong asenso na kayo. Kaning tanan mga wala. Kaning tanan mga hanaw. Pero kung magpabilin ka sa will ni Lord, Lord, ni asenso ko, naagihapon ko nimo. Maura gihapon akong gibuhat sa una. Wala ko ni kibra. Ang uban man God, kung nang-asenso na, nangakuan na, dili na gani ka simba, di na gani ka cell group, di na gani ka devotional. Kung maumang gani na, you are unwise Christian. Sa Biblia, buang-buang ka. Nakapili ka sa taman radiri, dili katumuhang tod sa walay katapusan. Hello! Desisyon ba na igsoon? Choose, pagpili ba na? Mupili ka nga, kanitanan mo na imong atubangon, dayon nawala ka sa imong relasyon sa Ginoo, nawala ka sa imong guma sa Ginoo. Unsa may imong ginansya diha? Wala. Kagintanan mga wala. Kagintanan mahurot. But ingon ang Bible, katong nagtuman ako, katong mipili sa butang nga eternal, butang nga espiritual, mubuhi sa walay katapusan. Matag desisyon nga buhaton nato sa atong kinabuhi. We must base it on the eternal view. Ay, kapahimuot ba ni sa Ginoo? Manay mga butang eternal. Manay mga butang nga mohangtod ang pagtuman sa will ni Lord. Dili ka nang magtuman kag imo, wala na kay panahon sa imong Christian life. Kung ikaw na karon, unwise ka. Kung doon na kay gibiyaan, ay wa na ko diri, kay bisin kay igsoon, mawala ang tanan. Ang dili mawala, kanang gihaguan nimo, spiritual. Number 3, fight the good fight of faith. Ang kaninot bitaw sa Ginoo, sa dihang matulog bitaw ko, makamulog kung katulog, manghatag siya na akong mga puntos. Muna mga puntos nga kung gibubutan sa inyo, hinatag ni sa Espiritu sa Ginoo. Mumatarang ko din, ako din akong cellphone para malista na ako. Fight the good fight of faith. Awaya, dunay gubat. Ang pagtuo is a kind of war. Naata sa gubat sa diyang naata sa pagtuo. Sa 1 Timothy chapter 6 verse 12. 1 Timothy chapter 6 verse 12. Paningkamuti. Ang tanay mong pangingkamuti. Kutob sa imong mahimo. Kutob sa imong mahimo. Nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo. Ug hukti, guniti, ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at ubangan sa daghang mga saksi. Kining pagtuo nato sa kaluwasan, nakasaksi imong pamilya, nakasaksi imong community, bisag wa ka manulti, nakita nila ang kabaguhan sa imong kinabuhi. Niingon ang Bible, si Timothy, gi-encourage ni Apostle Paul, mga Kristohanon, gipadalag sulat, fight the good fight of faith. And Christian life is a battle, gubat, evil versus good. Amen? Lie versus truth. Dakang kayong mga bakak. Kinahanglan ato ning pildihon ang bakak, ang kamatuuran mo stand. Hallelujah. Ang gubat sa Kristohanon, mga pagsulay, mga temptasyon, mga kalisod. Importante kaayo, determined to win sa imong Christian life. Importante, determinado ka nga imo ning atubangon, nga kining mga ginaatubang nimo, parte ni sa imong pagtubo, parte ni sa pag-umol sa Ginoo nimo, sa imong relasyon uban niya. Importanteng mudaog ka sa matag gubat. Determined to win. Kay naa na ta sa winning side, kay ang Dios dapig nato, kinsay makabatok nato.
barugi ang kamatuoran, ayaw dapig sa bakak. Ayaw basihi ang imong pakigubat pinagi sa imong unod. Basihi sa pulong sa Dios. Hello? Daghang napilde kang gibasihan ilang gibate. Wala sa gisulti sa Bible. Muna ang ingon ang Biblia, fight the good fight. Ang Bible nag-ingon, we are more than conqueror. Gidaog na sa Dios kining tanan ug kita nga nagtuon niya mas labaw tang mananaog because of the Lord. Kabalo kay igsoon, wala pud ta gibutang sa gubat diri sa kalibutan nga wala tay armas. Grabe kay ng armas karon no dito sa Israel. Grabe ni sa gitawag og Iron Dome nga kada sulod sa missile gikan sa Hamas, gikan sa Lebanon, sanggaon din sa katang Iron Dome pak dili makabuto. Tama na sa grabe no, pila ka missile mo abot. Basta maabot sa Iron Dome di gyud nakabuto. Mga sophisticated kaayo nga mga igsoon kulba na biya kay tong kalibutan karon. Ang Amerika nagpadala nagdako kay warship sa atong China Sea tungod aning ilugay anang dagat nga dili ila. Hello? Unsay sulti sa Ginoo? Ako ang langit ug ang yuta. Kang kay nangilog anong kadakuan ng dagat nganong ilugan man na. Pero niya pamanta sa kalibutan nga ang kahakog mo ni dumala. Greed. Fame. May mong famous. Nag-isambayan na tagdako kayong barko igsoon. Kay mulaban yun kuno ang Amerikan na to kung gubaton tag China. Saon man. Matamnagan ani magsoon. Sa langit na. Amen, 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 amen. Pero kita kay nata sa gubat diri dili ta mo gamit og pusil o espada, naatay hinagiban armadura. Salamat Lord. Ephesians 6, 10 nga 11. Ephesians 6:10 to 11 to 18. Muni mong armas igsoon. Ayaw kalimot ha. Built-in ning armas. Pwede ni siyang atake. Pwede po ni siyang depensa. May kang Ginoo. O muna depensa nimo. Mo po ni atak nimo. Kinsa may mo atak na to. Gani mo tapad. Ang kaway na to mo ang yawa. O mo gamit mo na siya tawo. Pero ayaw katubangan ng tawo. Yawa ka. Nahitabo na rabana. Suko kayang bana. Oy, kay di man siya tugtang simba. Siya ikaw yawa ka sa ngalan ni Jesus mo hawa ka. Siya yawa na day ko karon no. Na Kristohanon ka. O, ayaw po dingon na. No? At tulad sikrito nga dapit, kaning yawa sa mong balay, mong biya ni sa ngalan ni Jesus. Ayaw katubangan na, kan na, samot na, maglalis tagid mo. Tinuod yun na maigsoon. Grabe yun kayo itong pagkahitabuag. Parting away lagi, kaging na siya yawa. Okay, basahon ako. Isulat lang. Ephesians 6:18. Or makita ninyo kung sa itong panalipod. Ingon siya dire. Sa katapusan, liguna imong kaugalingon. Amen. Liguna sa pagkikiusa sa Ginoo. Pinagi sa iyang dakong gahom. Di ita kalikon kita-kita ra. Kinahanglan kauban nato ang Ginoo. Isulob. Ang tanang mo isulob. Last kita ng sulob. Ready go. Isulob. Go. Okay. Isuot. Bot pasabot. By faith. Ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o unod, kundili batok sa daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan sa mga pangulo ana sa gahom o sa daotang gahom nga nagmando ning kalibutana sa kangitngit. Busa ang tanay mo busa. Dada, inang tapad dada. Ay gibilin, imong hinagiban. Bibilin nimo, away ra baka adlaw na, di ka kapanagang. Bitbita, dada ang tanang kahimanan sa gupat nga gikan sa Dios. Og inigabot sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Grabe si Lord. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Natay bakos. Asa dapit ang bakos? Diri sa hawak. Ingon siya, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Bot pasabot, kung dili pulong sa Ginoo, dili na nako dawaton.
Ang pulong sa Ginoo ay akong baruganan, bakos sa kamatuoran. Nanabay bakos ang tanan. Ang pagkamatarong righteousness ingon nga sa lipod sa dugan. Ang kanang pagkinabuhi bitang nga tarong, kana bitang pagkinabuhi nga kana bitang sahi sa kalibutan. Hinagiban biya na nimo. Di ka madutlan ana kung nagkinabuhi kang tarong. Mauna sa dugan pero sa English, faith dire is your shield. Pagtuo maoy panalipod. Tutang sa dugan, ingon siya, og ang kadasig sa pangsangyaw sa maayong balita, pakigdait ingon nga sapatos. Natay mga sapatos. Hello, unsa itong sapatos? Pagsulti sa pulong sa Ginoo. Bit-bito na nato. Bisag asa ta. Naata sa eskwelahan, trabahoan, atong isulti ang pulong sa Ginoo. Ayun pag siya, dad-a kanunay ang inyong taming, nga mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi niini, makapalong kamo sa tanang magsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ikalo, tanan magkalo, ikalo ang kaluwasan. Nganong ang kaluwasan kalo man? Panalipod sa mind. Kay kaning mind, mauni siya ang atake sa yawa. Mayon siya, wag ka maluwas. Nakasala kagahapon. Oh. So, ang kaluwasan kinahanglan naa sa atong ulo, atong mind. Kabaluta, by faith, na luwasta, it's a gift from God. Amen? Okay. Ikalo ang kaluwasan, ingon panlipod sa ulo. Gamita, ang tanong mo, gamita ang pulong sa Diyos nga gihatag kaniyo sa Espiritu. Ingon nga espada. Kamot! Tanan! Naadiyaang mo ni espada. Dili po ta maging anak po. Pag na-item mo siya, pela! Pela! Bus pasabot, isulti ang pulong. Mo na itong atake. Nag-ingon, bida, gitintal pa si Jesus, unsay sige ingon niya. Nag-ingon ang Biblia, dili mabuhi ang tao sa tinapay lang, kundi sa matag pulong. Mauna ang atake, mauna ang pag-attack, mauna ang depensya katong, pero ang word mauna siya ang atong i-attack. Mauna ito ipusil. Nikingon kasulatan, nag-ingon ang kasulatan, nag-ingon ang Biblia, mauna siya. Buhat kining tanan, diya sa pag-ampo. Amen? Prayer yun. Diya sa pag-ampo, og pangayo kamo kanunay, pinag-spirit tungod niini, pagbantay kamo og lahutay gayod. Lahutay igsoon, amen? Pag-ampo kanunay, alang sa tibuok kabalaang katawan sa Diyos. Nakuha ninyo? Munang sa devotional na to, diha na to mabuhat. Lord, akong gisulob ang kalo sa kaluwasan, ang bakos sa kamatuoran, ang panalipod sa kong dugan pagkamatarong. Lord, akong tiil na ana ang maing balita na pinan. Lord, na ana ang espada nga masahi sa duhay suwab. Ready na ko karon, Lord. Mugawas aning Davida. Hinumdumi nga imo nang hinagiban, hinatag sa Dios. 1 Peter 5:8-9. 1 Peter 5:8-9. Pagmaigmat. Inay mo tapad, pagmaigmat. Be alert. Magbinantayon. Watchful. Pagbinantayon ka mo. Kay ang inyong kaaway, kinsa, nga mauang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon. Murag leon. Usam lang leon na. Nagngulob. Nangitag tukbonon. Pero kinahanglan makabalo ka, kaning leon na wa na ningipon. Wala ningipon, naggulob na lang god. Dili ka pa wala maglo. Tama na siya ngulob. Ingon na siya, liguna ang inyong pagtuo. Sukli. Hindi, dahil ligon ang pagtuo, di kakasukol. Sukli siya. Kay nasayod ka mo. Ngayong maisig ka magtotoo sa tibok kalibutan, gisulayan usab sa tanang alantuson. Pagka-bright ni Lord. Palakpakan sila to si Lord. Pataas atong kamot, pagpalakpak ni Lord. Hallelujah. Wala ta ibilin sa kalibutan, nga pildihon ta sa yawa. Gibilin ta dire.
aron mo daog ta sa gubat. Ug makakita ang mga tao sa palibot na to nga ang Diyos nga atong gialagad wala magpasagad na to. Gibinlan ta niya gamito na to. Number 4, second to the last, determined to finish the race. Determining yun igsoon, tapuson yun din ako. Mao ni akong experience karon, humanon yun din ako. Mubalik ang Ginoo akong mubalik, humanon din ako. Pabilin ko. Sa 1 Corinthians 9:24. 1 Corinthians 9:24. Sa walay duha-duha na sayod ka mo nga sa lumba ang tanan mo dagan. Amen? Apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamog dagan. Aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay, nagsunod sa hingpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyang purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo ni ini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa daganan. Ug sama sa ako boksingero nga dili patakag sumbag. Gimanso ko akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway. Human ako mag-awag sa uban pag-apil sa bangga. Mga leaders, kita'y nag-awag sa uban mo apil, kinahanglan mabinantayon ta. Ang ingon siya ang tanan nga moapil sa lumba. Apil na baka sa lumba karon. Ang muhuman makadaog. Bisag unsa ka kapaspas kasugod pero wa ka mo tapos. Pildido ka. Pero kung nagsugod ka, nagpadayon ka, hantod. Patupan niya Apostol Paul, siya sama ko sa buksingero, di patakag sumbag. Di pataka sa akong kinabuhi. Akong gimanso, gidisiplinan ako kung kagliw, nagdevotional ko, nagpagamit ko sa Ginoo. Why? Ingon siya, human sa lumba, dunay purong-purong sa kinabuhi. Dili malawos. Dire ang mga apil sa lumba, dire tuod-tuod ay mga gold medal, pilara na ikumparar sa purong-purong nga walay katapusan. Muna ingon si Paul katok ang Timothy, 2 Timothy chapter 4 verse 7. 2 Timothy 4:7. Gihimo ko kutob sa akong maabot. Ang tanan mingog kutob sa imong maabot. Pakiglumba og natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Gidipinsahan ako si Jesus kung kinabuhi. Wala ko magpabuyag sa akong pagkakristohanon. Gihuman ako ni nga maayo nga paghuman. And the last, remain faithful to the end. Igsoon, pabilin hanto sa katapusan. Amen, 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 amen. Hebrew 3:14. For if we are faithful to the end, kung magbatinod, anong hanto sa katapusan? Trusting God, nagsalig sa Diyos. As firmly as we first believe, we will share all that belongs to Christ. Oy, wala man maka-amen, Bisayaon. Kung matinud-anon ta, hangtod sa katapusan, nagsalig yapon sa Ginoo. Bisag daghan na kayo ni abot nga di maayo, trust lang yapon ni Lord. Wag yun mo bitaw. Gikan sa pagsugod nimo sa pagtuo. Unsay imong maani? Maambitan nimo ang tanan nga iya ni Kristo. Murag kuan ko sa kumbangko, murag uyugon ko diri. Unsa may naa ni Kristo nga maato? Pabuto na to na. Ingon siya, kung mutapos ka, faithful ka. Dili siguro 100%, wa ka kasala. Napukan siguro ka, pero nimbangon ka. Nakasala ka, pero nisugig ka, nipadayon ka. In siya, maambitan nimo ang tanan nga iya ni Kristo. Number 1 nga iya ni Kristo. The kingdom of heaven. Iya. Maambitan na to. Namatupaso sa ka-preacher, sa kingdom sa Ginoo, bisan ang abog, diamante na siya. Amen. Matthew 10:24, last verse, 24:10-13. Matthew 24:10-13. And many false prophets, paminaw pag-ayo, daghang mini nga mga magtutudlo, moabot, ug daghang malingla nga mga tao. Bantayan nimo ang mga mini nga mga magtutudlo.
sin will be rampant everywhere. Ang sala, grabe. Bisag asa, makita nimo. Ang scammer na sa internet. Ang namaligyag dungog na sa internet. Ang tanang kalaswaan na sa internet. Rampant everywhere. And the love of many will grow cold. Mga bugnaw ang gugma sa mga tao. Magbugnaw ang gugma sa mga Kristohanon. But, ang taning mo, but, the one who endures to the end will be saved. Sala, walang tuo. Kita ni mo karon. Di nakaka-identify sa wala. Unsay insakto, unsay dili. Yan siya, okay naman na. Okay naman na. Uso man na ron. Sa Biblia, walay uso. Truth will set you free. Mingon siya diri, kung imo ni siyang mulahutay ka. Muna kung ang gugma asagikan ang gugma, kinahanglan gyud ay tag-intimacy sa Ginoo para di mabugnaw ang atong gugma. Ang mulahutay hantod sa katapusan. Maluwas. Mao ni kasiguruan nga atong kuptan igsoon. Kung nagsugod ka karon sa pagtuo, God is able to finish. Determine lang. Number 1, be faithful sa imong devotion niya. Number 2, pilia ang eternal kaysa temporar. Kung mo desisyon na ka. Number 3, unsay number 3? Pagbantay. Sa to, ako po'y nawala. Fight the good fight of faith. And number 4, determined to finish the race. And number 5, remain faithful to the end. Amen? Okay, ingon ang Diyos. Last verse, Philippians 1:6. Philippians 1:6. And I am certain, siguro kay ko, that God who began the good work within you will continue the work until it is finished on the day when Christ Jesus returns. Woo! Kay siguro ko nga ang gisugdan nga maayong trabaho sa Dios sa sulod nako, padayon niya ang iyang pagpamuhat diri nako. Hangtod padayon niya hangtod mahuman ni iyang trabaho sa akong kinabuhi. Hangtod sa iyang pagbalik. Doon ako'y video gamay palihog.
True story to siya yun. One day Olympic nga kuan. Paspas pa kaya siya pagsugod. Pero nabikil iyang tiil. Kabalo ka unsa ang history nga nung nakuan to siya. Because bisag nagtakiang. Kadugayan siyang takiang nakita siya sa iyang papa. Yalalayan siya. Determinado siya. Katakiang. Humanon ang lumba nga iyang giapilan. Ako kabalo kong naday nagtakiang diri. Nainay na samdan. Nanay naapektaran. Pero panalangin kaayo to siya. May abot iyang papa. May comfort niya. Hibaloi sa dagan sa kinabuhi. Ang Diyos mo comfort na to. Mualalay na to. Sakitan ka. Ni ara ko. Tapuso na to ni. Kaya gano'n ako giandang purong-purong para nimo. Dili bulawan. Nga gold medal dili. Purong-purong sa kinabuhi. Na ang Diyos. Kung mutapos lang ka. Bisan og danay na itabo sa imong kinabuhi. Di yung kapiyaan sa Diyos. Alalayan yung ka sa Diyos. Gusto niya. Bisan og naginaunsa. Tapuson nimo ang lumba sa Christian life. Nindot kayang pagsugod, excited ka ita. Ba't kamulo na to sa atong Kristiyano nga kinabuhi? Daghangin patay tabo, di na to malikayan. Ba't hinundumi kung pabilin lang ka sa pagtuo sa Diyos? Alalayan ka sa Diyos para makapadayon ka. Mubangon ka. Mupadayon ka sa imong kinabuhi kauban niya. Remember, God will never leave us. Di kaniya talikdan. Kay kinahanglan kayo ka. Sa Diyos, naaras siya. Manindog tamay sa dili sayon, dili ni siya ang ato bitang lumba sa dagan, di ni siya pinaspasay. Meterdas. Dili ni meterdas ba? Dali na kay mahuman. This is meteran. Kamulo pa ta. Wala ta maabot pa sa daganan. Kumusta man imuhang pagtuo sa Diyos? Kumusta man imong relasyon sa Diyos? Kumusta man imong pagbarog sa pulong sa Diyos? Kumusta man ang pakinabuhi nimo sa pagtuo? Hiyara ba siya kabayan? Daghan na ba kag pangutana sa Ginoo? Nganong naingon ani naman ko, Lord? Nganong naingon ani naman ko? Sukar ko na Kristoano, naingon ani naman ko. Yes, pwede kang makasultian. Pwede kang makaingon sa Ginoo, pwede kang makasumbat sa Ginoo. But ang dili nimo angay buhaton is mubiya na kaniya. Kay kung mubiya kaniya, wala ay pulos imong kinabuhi diri sa kalibutan. I tell you, igsoon, ang mubiya sa lumba sa iyong Christian life, may useless imong life diri sa kalibutan. Wala na kay gamit. But if you continue, siguro nasakitan ka, siguro daghang kay gagigian, but ni apakahantod karon. Ni apa ko, Lord. Nasamaran ako, Lord, pero ni apa ko. Ni apa ko, Lord, kalumbalon ako. Kakuyapon ako, Lord, pero ni apa ko. Napa ba ka? Ayaw bitawa. Ayaw iwakli. Continue to run. Continue to run.
Continue sa pagigugma sa Diyos. Continue sa pagpaghamit sa Ginoo. Hapit na ang dag-anan. Hapit na. Segundo. Mas mubo pa sa segundo ang akong kadaugan. Just lift out your heart to the Lord this morning. Just confess, isugid lang, Lord. Determinado ko, Lord. I-fight na ko niya nga pagtuo. Kay basig ilog na sa imong uyab, imong pagtuo. Basig ilog na sa ginikanan nimo imong pagtuo. Basig ilog na sa imong employer imong pagtuo. Fight, Lord, mo stand ko. Basig sa pagsulay, giilog na. Sa hardship, giilog na. Lord, pabilin ko. Tanang nadunggan ako, Lord, tinuod. Tinin ako buhian, Lord. Kung ang imong lakbay sa imong kinabuhi, gilimitahan nimo, limitado ra ka, taman ra ka Sunday, igsoon, dili na siya normal. Go to more miles sa imong life. Push yourself. Limit. Kang Diyos dili mo biya. Mutirni siya nimo. More panak. Another mile na. Sige, bangon. Kay gaandam ko purong-purong para nimo. Thank you, Father God. Salamat, Lord, niya ka. Ikaw ang number 1 namong magdadasig, Ginoo. Makasumbong minimo, makapangutana minimo. Gusto kang masuod minimo. Aron di may papanuko pag-istorya nimo. Daghang kay may gatubang ning kalibutan na, Lord. Salamat. Gi-offer nimo imong kagalingon para namo. I pray for each everyone right now, Father God. Naan na may mga kabugnaw pagduha-duha. Naan na may mga kuan, Lord, lama ang lampag to. I pray malikon karong buntaga. Liko na mong pagtuo, Lord. Buhato na mo among parte. Gubato na mo ang gubat sa pagtuo. Humano na mo ni Lord. Sige, confess, humanunin ako, Lord. Unsa may mga babag sa dalan, Lord, mupait ko para Ginoo ani nga pagtuo. Di ni namo buhian, Ginoo, in Jesus' name. Woo! Worship you. He worship you, Lord. Urabaya sayanda. Yarabasayarade. Worship you, Lord. Worship you, worship you, worship you. Come on, worship you, Lord. You are the beginning and the end of our lives, Lord. Ikaw ang nagsugod, ikaw ang magtapos. Salamat, Lord. Alang kanimo, di buok na kasing-kasing ko. Ihalad ko ang kinabuhi ko para kanimo, akong Ginoo. Say gugma, halang kanimo, di buong iawit na sa Diyos with all your heart. Hallelujah. Ihalad ko ang
kauban sa imuhang lumba sa dagan. Kanang gigunita nimo sa imong kamot, kauban na nimo sa lumba sa dagan. Dili na kontra nimo, kauban na nimo. Ug samtang gigunita na nimo, ituboy ang iyang kinabuhi sa Dios. Nga hindi usa ingon nga usa ka iglesia. Walay usa nga muundang sa lumba sa dagan. Lord, kaming tanan mo padayon. Lord, mo abot mi sa utlanan. Sige, iampo na imong tapat. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Kung sa may pagsulay nga nakaroon sa kong igsoon, baka lahutay siya. Lord, kadyang mutawag minimo maluwas me. Oh God, hallelujah. Naibalatian maayo sa ngalan ni Jesus. Kung sa man kalisod, suffering karon, Lord. Dili na mo'y rason nga muundang me. Di na mo'y rason nga muundang me. Di ni rason nga mo biya me. Rason na nga mo padayon me. Tungod ka doon na may hope, Lord. Doon na may paglaom. Doon na may kauban sa lumba. Akong igsoon. Akong kauban sa lumba. Kauban sa cell group. Kauban sa lumba. Kung naaga ni mga pagsulay na to comfort us. Salamat, Lord. Bless the hands. Liguna ka ng kamuta. Sa ngalan ni Jesus, maana pa dayon ang focus sa pagtuo. Sa ngalan ni Jesus, mupili sa eternal ka sa temporar. Sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. Amo ning gihalad ang matang usangan niya sa first service. Determinado me to finish the race. In Jesus' name. At kusog palakpak si Lord this morning. Kusog nga palakpak, mga madaugon, human ang October. Hallelujah! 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 Oh, thank you, Lord! Alakunsa sa yawa, pagkulog ng atong Diyos, Prince